Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Mayo 17 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa ikaupat nga semana sulod sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug niining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya sa tanan gayod nga mga suking tigpaminaw nato niining atong mga pagpamalandong. Salamat kayo ha sa inyo ang makanunayong pagsuporta pinaagi sa inyo ang constant nga pagsunod ug pagpaminaw ug pag-uban niining ato ang tulumanon gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Salamat kaayo sa inyong suporta ug salamat usab sa tuang mga benefactors o benefactresses nga sa ilaang financial nga pagsuporta nahimo gayud nga mapadayunon kining atuang tulumanon sa pagpakuyanap sa ebanghelyo, sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Ilab na gayud kang Ate Josefina Idol tungod kay kaghapong adlaw kay anaa may gibuhat nga instalasyon sa bag-ong padrekura o kaubang mga pari diya sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus, Barangay Bañadero, Dakbayan sa Osamis kaghapong adlaw sa may alas 5 sa hapon. Gi-install man isip bagong padrekura si Father Code Sarinas niya at the same time siya pud ang rektor sa ato ang seminaryo ang St. John Paul II College Seminary ug siya pud ang bursar. So gi-install siya kaghapong adlaw ug gi-install usab si Father Ariel Egaw isip parochial vicar sa parokya ug Prefect of Discipline at the same time Dean of Academics sa seminaryo ug si Father Dexter Banuelos nga usab siya parochial vicar sa parokya ug spiritual director. So ana ay tulo ka mga bag-ong pari nga na-assign sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus. Ang parish priest si Father Junly Code Sarinas, ang iyang mga parochial vicars si Reverend Father Dexter Banuelos ug si Reverend Father Ariel Igaw. Ug sila usab ang mga pari nga anassign sa seminaryo. Ang rektor si Reverend Father Junly Code Sarinas, ang Prefect of Discipline and at the same time Dean of Academics si Father Ariel Igaw ug ang spiritual director, ang resident nga spiritual director si Reverend Father Dexter Banuelos. Kaghapong adlaw gi-install man sila ni Archbishop na ay mga pari, daghan usab ang mga pari, ug daghan usab ang mga tawo. Ug human sa installation, anay gamay nga salo-salo. Dayong pag-uli nako, ako mang nahinagbuan si Ate Josefina Idol. Niya usama ni siya sa mga benefactresses, one of the benefactresses nga ning tabang gayud sa ato ang programa, ato ang tulumanon kining pagmalandong sa ebanghelyo. Busa kang Ate Josefina Idol, daghan gyud kaayong salamat sa imo ang pagpaambit, sa imo ang suporta, gasa, ilabi na gyud ang financial nga paagi sa ato ang DXDD. Ako day usab nga pagtimbaya ni ining adlaw nga Sabado sa tanan nga mga katekista sa nakadaiyang mga parokya dinhi sa Dakbayan, dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Ilabi na gayud ang mga katekista dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer dinhi sa nindot nga lungsod sa Bonifacio. Akong pag-ampo nga hatagan mos Ginoo sa igo nga grasya sa kapiskay sa panglawas aron kamo makapadayon. Ilabi na gayud sa tuang mga junior catechists tungod kay karong bulan sa Mayo naghimo man ta sa Flores de Mayo, matag adlaw ang mga batang gagmay gitudloan man sa mga katekista ug sa mga junior catechists. Sayod ko nga sa matag parokya usab, sa matag kapilya kini gibuhat dinhi sa Bonifacio, kamulo na nagapadayon mi inubanan sa mga katekista ug sa mga junior catechist sa pagtudlo sa mga bata sa mga basic prayers, kinsa nga atong Ginoo, kinsa si Kristo, kinsa ang atong mahal nga inahan ug mga basic prayers sa simbahan. Nindot kayo nya daghan ang mga bata
Kaghapong adlaw, nagmisa man ako sa may alas 9 sa buntag didto sa Upper Buracan tungod kay Fiesta Manila, Fiesta ni San Isidro Labrador. Ug ako silang gipangutana kung sila nagbuhat pa pud sila sa Flores de Mayo. Unya ning tubag ang mga junior catechists nga yes ug ana ay kapin sa 30 ka mga bata sa kapilya sa Upper Buracan ang kanang gitudluan sa mga katekista o sa mga junior catechists. Ug isip Padre Cora, dako gid na akong kalipay kay usa man ni siya ka pamaagi kanabang pagpalig-on sa atong pagtuo. Pagpalig-on sa atong pagtuo kining pagtuo na atong nadawat diha sa atong bunyag. Busa sa tanan nga mga katekista, sa tanan nga mga junior catechists, akong pagtimbaya o pagtaho ninyo karong adlaw, akong pagampuos bunako nga hatagan mos Ginoo sa maayong panglawas ug sa kanabitawong kaalam aron kamo makapadayon sa paglig-on sa pagtuo sa kanabitawong pagpasabot sa pagtuo ngadto sa atong mga kaigsuonan ilam na gayud ngadto sa mga gagmayng bata. Ug niining adlaw nga Sabado day pod mga igsuon, fiesta di ay karon sa parokya ni San Isidro Labrador diha sa Barangay Villaflor, Dakbayan sa Oroqueta. Usbon nako nga kining parokya ni San Isidro Labrador, Dakbayan sa Oroqueta sa Barangay Villaflor, bag-o bini siyang natukod nga parokya. Gitukod siya ni adtong Marso 22 ni ining tuiga. Gitukod siya, gi-erect the canonical erection of a new parish, San Isidro Labrador, Barangay Villaflor, Dakbayan sa Oroqueta. Ug ang pinakauna nga kura paruko gitudlo sa tong halangdon nga arsobispo mao si Reverend Father Andel Jan Baran. Busa sa tanan nga mga parokyano nga sakop sa parokya ni San Isidro Labrador diha sa Barangay Villaflor, Dakbayan sa Oroqueta, uban sa inyong bata, gwapo, ambungan ug kugihan nga Padre Cura, si Reverend Father Andel Jan Baran, happy fiesta ninyo karong adlaw. Congratulations og hinaot nga kining adlaw mahimong adlaw bibo nga atong ipahinungod sa Ginoo tungod kay kita gihatagan og usa ka patron si San Isidro Labrador. Viva San Isidro Labrador. Ngaysuon nining adlaw nga Sabado, Mayo 17, 2025. Arita sa atong ebanghelyo nga atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Karon nga nakaila na kamo kanako, makailausab kamo sa akong amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhi ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Ug sultihan ko kamo, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Maigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ning adlaw nga Sabado, Mayo 17, 2025, ang ato ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 14 versikulo 7 hangtod sa 14. Diin sumpay kini siya sa atong ebanghelyo kagahapong adlaw. Ug niining ebanghelyo
nga ato ang gibasa nga inyo ang nadungog ebanghelyo karong adlaw, ana ako'y duha ka punto nga gustong ipaambit. Una nga punto, kini bang giingon dinhi ni Kristo nga siya ug ang amahan usara. Ug si kinsa katong motuo ug kinsa katong nakakita kang Kristo, nakakita usab amahan. Kay silang duha usara man. So kung gusto kitang mulantaw sa amahan, mulantaw kita kang Kristo. Kay ang amahan ug si Jesus usara. Ug kini siya nga punto, naghagit kanato mga igsuon ni Kristo. Nga sa kanunay makigiusa kita kang Kristo. Kay the moment nga makigiusa kita kang Kristo, nakakita usab kita sa amahan. Ang pangutana ni Felipe, valid biya kaayo nga nangutana sa kay Jesus nga Ginoo. Ipakita ka namo ang dagway sa amahan. Pero gitubag siya ni Kristo nga sikin sa katong makita kanako, makakita sa amahan. Kay ang amahan ug ako usara. Sa ato pa diyay, kung gusto kitang mulantaw sa amahan, mulantaw kita kang Kristo. Kung gusto kitang mausa sa amahan, makigiusa pud ta kang Kristo. Dili nato ibulag ang atong kaugalingon kang Kristo. Kay the moment nga ibulag nato ang atong kaugalingon kang Kristo, dili na ta makakita sa amahan. Pero ang pangutana mao kini, sa unsang paagi man kita mahiusa sa amahan o mahiusa kang Kristo. Sayod kita nga ang simbahan dili lang siya mao ang building diin balay alampuanan nga ato ang ginamisahan, ginaadto na aron kita magampo aron magsaulog sa santos nga misa. Sayod kita nga diha sa tong pagtuo, ang simbahan nagrefer sa lawas ni Kristo. Ug sa ato pa nga igsuon, kung ang simbahan o ang lawas ni Kristo, kini nagpasabot nga kung gusto kitang makakita sa amahan, makikiusa kita kang Kristo. Ug mahiusa kita kang Kristo kung makikiusa kita sa simbahan. Kaya ang simbahan mauman ang lawas ni Kristo. Usbon ako, kung gusto kita makikiusa sa amahan, makikiusa kita kang Kristo. Og mahimong usa lang kita kang Kristo or makikiusa kita kang Kristo kung makikiusa kita sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. O kini naghagit kanato nga dili unta nato ibulag ang atong kaugalingon diha sa simbahan. Dili pwede nga kita nga sa ato ang panaw sa pagtuo kay naman ta sa tuig sa paglaom, di ba? Dili pwede nga sa atong panaw sa pagtuo sa matag tunob nato niining dalan, niining jubilee year of hope, dili pwede nga akura. Tungod kay mahiusa kita kang Kristo kung maghihiusa kita sa simbahan. Kay ang simbahan, lawas ni Kristo. O kinsa man ang simbahan, dili lang ang balay ang pualan. Kinsa man, kitang tanan, mga binunyagan. So sa ato pa, kani, balik yapunta sa pagkasinudal sa atong simbahan. Dili pwede nga ang kaluwasan, akura. Dili pwede nga akura maluwas, ang among silingan, dili sa maluwas. Dili pwede nga kitara ang mga leaders ang maluwas, ang atong mga miyembro maluwas. Tungod kay mahiusa kita kang Kristo kung mahiusa kita sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. Busa nindot mga igsuon, i-check nato ang atong kaugalingon. Attach pa ba ta sa simbahan? Basin yaog na-attach kita sa sayop nga butang o na-detach kita sa simbahan. Remember na kung ma-detach kita sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo, wala na kita nahiusa kang Kristo. Kung atong balikan ang ebanghelyo kagapong adlaw, unsa gingon ni Kristo? Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Sa ato pa walay makakita sa amahan, walay mahiusa sa amahan kung siya mubulag sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. Kay si Kristo man ang atong agianan aron kita makaadto sa amahan. Ug ang simbahan isip lawas ni Kristo, kinahanglan nga mahiusa kita. Kinahanglan nga mo attach kita. Kinahanglan nga mo belong kita sa simbahan nga maong lawas ni Kristo. Aron kita
makaadto sa amahan. Igsoon, nangandoy ka ba nga makaadto sa amahan? Nangandoy ka ba nga makaadto sa langit? Nangandoy ka ba nga mahiusa sa tanang sa pundok sa tanang mga santos, angheles ug martires dito sa langit? Ang imong buhaton or ang atong buhaton, dili kita mubulag sa simbahan. Dili kita mubiya sa simbahan. Dili nato talikdan ang simbahan. Kay ang simbahan dili lang mao ang building. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Unang punto. Ikaduhang punto, mga igsoon ko ni Kristo, kini bang giingon niya sa katapusan sa atong ebanghelyo nga kung mangayo ka bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Indot nga ato ni siyang ipaklaro. Tungod kay basin og bisag unsa atong pangayoon diya sa ngalan ni Kristo, kay pwede man nato siya basin bag naay mo sabot nga, ala, nag-ingon ra ba si Kristo sa ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 14 versikulo 14 nga kung unsay atong pangayoon sa ngalan ni Kristo ato kining ihatag. So pwede di ay nga mangayo ko nga magampo ko nga Lord, hinaot unta nga anay daotang mahitabo diha sa ako ang kaaway. Na kana ato mangipangayo sa ngalan ni Kristo. So ihatag ni sa Dios. Nga kung mangayo kay tag daotan nga mahitabo sa atong kaaway, ihatag ni sa Ginoo. Or pwede ka nga, Lord, hinaot unta nga kanang akong silingan nga grabe ka himantayon, grabe ka hilabtunon, hinaot unta Lord nga kana bitawng mawala ang ilang baboy or mawala ang ilang kabaw. Kini akong gipangayo pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Ihatag din na sa Ginoo. Kay miingon man si Kristo sa Juan 14:14, kung unsa inyo pangayoon diya sa akong ngalan, ako kini ihatag. Nya kana kay gipangayo man nato sa ngalan sa Ginoo, ihatag di siya. Bisag daotan ang atong gipangayo. Well, the answer is no. Dili gid sa ihatag sa Ginoo. Busa nindot nga atong ipaklaro kining katapusang bersikulo, kung unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, ako kining ihatag. Ngalan, kinsa nga ngalan? Ngalan ni Jesus. Unsay meaning sa ngalan ni Jesus? God saves. Ang Ginoo muluwas. O kung mao kini, sa ato pa diay, kung unsay atong pangayoon sa ngalan sa Ginoo nga muluwas, ihatag kini sa Dios. Or kung unsay atong pangayoon nga kining atong pangayoon makatabang sa ato ang kaluwasan ug sa kaluwasan sa uban, ihatag gyud kini sa Dios. Sa ato pa diay mga igsuon, kining giingon sa Juan 14:14 nga kung unsay atong pangayoon sa ngalan ni Jesus, ihatag kini, wala nagpasabot nga ihatag sa Dios ang bisag unsay atong pangayoon, bisag kini daotan. No. Ang pasabot nini mao nga kung ang atong gipangayo makatabang sa atoang kaluwasan ug sa kaluwasan sa uban, ihatag kini sa Dios. Kay kinsa man ang ngalan nga gi-mention dinhi, ngalan ni Jesus. Ug unsay meaning sa ngalan ni Jesus, God saves. Ang Ginoo muluwas. Sa ato pa, ihatag lang sa Ginoo ang atong pangayoon sa ngalan ni Jesus kung kini makatabang sa ato ang kaluwasan ug makatabang usab sa kaluwasan sa uban. In other words, ano bang kung mag-ampo ta, dili lang pag-ampo nga self-centered bitaw nga pag-ampo. Kaya pag-ampo nga murag sentro sa imong kaugalingon. Mag-ampo ka nga mangayo ka sa Ginoo nga alang lang pod sa imo ang kaugalingon. Mangayo ka sa Ginoo nga alang lang pod sa imo ang kaugalingong kaayuhan or sa imong kaugalingong kanang bang selfish kaayo nga pag-ampo. Kay kana siya nga pag-ampo dili gid sa ihatag sa Ginoo. Tun kay mato diri sa Juan 14:14, ingon man dinhi nga kung unsa itong pangayoon sa ngalan ni Jesus, ihatag kini sa Ginoo. Unya ang meaning sa ngalan ni Jesus, God saves. Sa ato pa kung unsay makatabang sa kaluwasan natong tanan, kana ihatag sa Dios. Mao bidang sa ato ang pagtuo na ata ginatawag nga intercessory prayers. Karabang mo sangpit ta sa mga santos, nag-ampo ta sa Ginoo, pero nagsangpit ta sa mga santos. Kaya ang pag-ampo sa mga santos dunggon sa Ginoo. Sa ato pa ang atong mga pag-ampo na ay ning intercede kinsa ang mga santos. Intercessory prayers kay ang atong pag-ampo dili selfish. Or kita usab giawhag nga mag-ampo kita
alang sa kaayuhan sa uban. For example, diya sa pangumuyo sa katilingban, atong iyampo ang atong Santo Papa, Papa Leo XIV, ang atong Arsobispo, Martin Sarmiento Khumuwadidi, ang atong Padre Cura, ang tanang kaparian. At usab iyampo ang mga bag-ong na-elect nga mga government officials. At usab iyampo ang panginhanglan sa katilingban, sa mga banay, alang sa mga batanon, alang sa tanang kalag. Tungod kay ang atong pag-ampo unta, dili siya self-centered. Yes, sa atong pag-ampo na may pag-ampo nga, alang nga Lord, hinaut unta nga kini siya gusto na kong mahitabo. Yes, pero mga igsoon, dili nato kalimtan nga anaay laing aspeto ang pag-ampo. Unsa man, pag-ampo alang sa ato ang kaluwasan sa tanan. Kay kung atong pag-ampo dili walay kalambigitan sa kaluwasan, dili ka na ihatag sa Ginoo. Because prayer, or the main point of prayer, or the essence of prayer is our salvation. Kita nag-ampo tungod kay ihatag sa Ginoo ang kaluwasan. Prayer, or the main point, or the main or the essence, pinaka-essence sa prayer is our salvation. Munang naay mga pag-ampo nato nga dili tubagon sa Ginoo, or wala pagitubag sa Ginoo, or naay mga pag-ampo nato nga wala gihatag sa Ginoo. Why? Because dili man siya makatabang sa atoang kaluwasan. Usbon ako mga igsoon, ikaduhang punto. Ang gingon sa Juan 14:14 nga unsa inyong pangayoon sa akong ngalan ako kining ihatag, wala nagpasabot nga ang tanan natong pangayoon sa ngalan ni Hesus ihatag sa Dios. Dili. Ang pasabot nini mao nga kung unsa itong pangayoon nga makatabang sa kaluwasan sa tanan, ato ang kaluwasan o kaluwasan sa tong mga igsoon, kana nga pag-ampo dunggon sa Dios. Kay ang ngalan nga gisgutan, ngalan ni Hesus, ug ang meaning sa ngalan ni Hesus, God saves. Mga igsoon, duha ka punto akong gipaambit. Unang punto, mga igsoon ko ni Kristo, nga akong gipaambit kaninyo bahin sa Ebanghelyo. Sumala ni San Juan, Kapitulo 14, versikulo 7 hangtod sa 14, mao nga mahiusa kita sa Amahan kung makighiusa kita kang Kristo. O mahiusa lamang kita kang Kristo kung kita makighiusa sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Ikaduhang punto, ako ang gipaklaro ang meaning sa Juan 14:14 nga dili tanan nga atong pangayoon sa ngalan ni Hesus ihatag sa Dios. Tungod kay ang pasabot sa Juan 14:14 mao nga ang tanan natong pangayoon nga may kalambigitan sa kaluwasan natong tanan at kuang kaluwasan ug imo ang kaluwasan kana ihatag sa Dios. Kini man atong gipangayo sa ngalan ni Hesus. O ang meaning sa ngalan ni Hesus, God saves. Ang Ginoo moluwas. May igsuon, din nila kukutob sa akong pagkumalandong. Ang pulong sa Ginoo, kinahanglan gila itong paminawon, pamalandungan, ug paningkamutan nga puy-an Dios atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga maningkamot, nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayong mga bunga. Again, congratulations kang Reverend Father John Lee Cody Sarinas, ang bagong parish priest sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus diya sa Bañadero, Ozami City, o rector usab siya sa St. John Paul II College and Seminary. Unya congratulations usab kang Reverend Father Dexter Banuelos, parochial vicar o spiritual director, o kang Reverend Father Ariel Egaw, parochial vicar o Dean of Academics and Prefect of Discipline. Ngigsuon, uban sa pangaliya sa itong mahal nga inahan, ang gisangpit natong mga misamiston nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.